Hello guys, happy Fiesta Santa Maria. Ay, cari ko, ang pare ko. Ang pare ko, Germi, Gibara. Lumine Banuata, Mike Pamiesta Kenini. Lune Banua pare na. Kaya ba ko rin Attack Boys. Ano na. Anto rin ba? Patalo. Nesta kami guys. Panasakitan mo na naman yung pamangan kini. Kaya ba ko rin dua. Rin apat. Ren. Nagdala akong matibe. Kailangan tang mangisan. Jenny. Tara. Kaya po dilay. Ayan, tara. Ito, pakanta mo. Picture kayo ha. Abi ito ko kaya video ako niya. Kapay na ako. Ay, kayaman na ata kinin eh. Wala pa sa tiginin eh. Ini, kayaman na kinin. Tagal niya ka doon, pare. Ano rin po. Pinawag yung bagya at saka niya. Kayan, guys. Kayan niya. Pero, di mo kaya yung vlog mo normal. Mag-solo ka, normal. Mag-vlog ya po yung normal. Yan din eh. Pwede mo naman yung video rin, di ba? Guys. Wait, tama. Loklok tapa bagya medyo kapag kalmanti tala pa ang bagya rin. Bayo kaya tiraan niya. Okay, wait. Guys! Up! Dahil hindi pare. Bibi yan pare. Bibi, BI. Hindi pare. Nanya kasi yan? Minuto. Minuto. Hindi pare. Kari-kari pare. Kari-kari. Hindi pare. Manok na pare. Kahit ang... Pinito manok. Buwa pare. Hindi pare. Kahit. Natsarang demonyo. Natsarang demonyo. Yan po. Yan po. Dakala salamat po. Pagdamutan niyo. Po, kaya papadimbi tayo ulit kaya kami Banwa Kenny. Ay, ini po. Yan pare. Buwa pare. Takmay mo daw pare. Ano po. Dakal punta ka salamat. Kareming iban di Kenny. Sige, mga ano kayo. Gigi. Nilagyan niya. Pinsa na. Nah. Tuwo. Mga tapa guys. Ito guys, magpauli na kami. Biyari na kami ha. Salamat ka pare Germi. Kaya ang pedala ng pabalot. Salamat pare. 71. Okay. Thank you. Magpaula na kami. Thank you. Okay. Thank you pare.